inang kag Wala na. ga hani na kasikas na nako ang siya gaanana. Oh, kasi magana-aron. Taro may pagkuha to niyo. Unay kasi kamatay puno mo ako pag-provide ako pag-akuha wag mo katampo. Sige, Ikaw ito. bitaw. Iwat rin ka na ako. Ikaw kay. Kuan man kay ka. Ikaw bitaw, boss. Ikaw bitaw kay. Sige, kamu lagun mo. Ang mga gwapohon ba aron kanang tagihan eh. Magiyawi ko. Sige. Kamu naman kay maulo ko. Gwapo pohon. Sige, what's up mga wakaron di ay nanata sa kuan der. Asa dapit ta kay Katikuga. katikugan si Kior. O karon nata karon sa Isla Bonita. So karon muslod ta. Kay karon adlaw sa magama magod mig video god. Kuan comedy sketch. So ato pong i-behind the scene. Di pala ni Odto na pala Dali, slow boss, size kainit. na. Ayaw na. Wala nang sa intro. Sala ulat. Di pagkahuman, nawala na noong kong yate. Tingnan ko. So karon muslod na ta. Ang entrance na ito na 20 pesos. Aw. Nak mo na may magbayad mo nang pwede na may musulod. Ingon libre. Nangutang na bitaw. Nangutang. Ay si pagkaulo nang bayad ta. Napay chariot oh. Kami sa Sariot oh. Lumak ay boss. Gimana? Lumak ari lagi. Sana? Balon, lumak ay anay. Pila ka ni kami truk ka Dilo lang. lumak ayaw. Muni lang ko lang. Kabalo mo guys. Salamat. Wala may kabalo. Mo kat mo. Inahanap kabutan ng mga tao sa Sikihor, sa Katikugan. Mubora ng koral kaya hindi sila musulod. Bisa may koral. Yan ay kami beach bale. Dada volleyball, wa mo dalag bola. Oh. Mo yung tubig na isda ni Teng. Ay, napo di isda. Kaya kung kaliguan niya, ano naman di isda. Pwede mo ka maligo anas sport? Kung gamakas, plito. Fish pa na para sa lagay. Ya, maligo kaya maghubo ka pa na. May mga twinty oh, tabi-tabi po. Ito, ano, nalibang. Nalibang twinty. Tabi-tabi po, pasensya. Sorry. Oh, na, wala, gahubo. Gahubo ng twinty, guys. Naroon. Wala. Gahubo. Walang kuwan. Kasi pag-ingon, pag-ingon. Kung sa mo pag-ingon, di kumusulod ng mga tourist spots, ha? Kaapike. Why? Layo, kanin mo. So may ganin no, kay kaning dagat bitaw linaw, oh. Linaw kay dagat, hayag kay pala, lami ka sa matalang taon ba. So basta mga on sa takay ko, gigutom ni alas 12 na kapin no. Paka. Amigo ni ko mga hayop bitaw. Dili kay mamigo na ko ng mga hayop basta makita si Di Micaela. Set. Ah, bobo nga iro. Sige tawag balls. Ay si Hana magipun niya git tawong. Automatic oh, automatic mga. Iyo linaw. Tulor. Dikap ra ba ko iro. Wala silang tao na ne. Nakato palitan itong birhat to. Ang ta nagbirhat ni anak nine. Tiyo, dali relax. Let's give it action. Napuli batuhan Roy. Okay. Oy. Oy. Ikaw ba kaya si katawa no? Katawa. Ah, kamura na ganyan sige katawa ana. Matinaro titugi hana. Sige. Ne? Sige. Kung gatagalog ra ko kay wala ko ka-get over anang franchise renewal anang ABCBN nga gidenied sa Kongreso. So karon ay si pamakak na nakita na ko to sa langnin na ako ganiya paglabay na ko niya siya gilo. Unya karon na Kapit ang tuunta. sige. Siya gaw na una siya dito, ako gaw na una ko sa snack. Snack. Ayo. Snap. Snack. Gutom kay snack. Action. Sige. Sige. Wala na. Ga hani na kasikas na nako ang siya gaanana. Oh, kasi magana-aron. Taro may pagkuha to niyo. Unay kasikas na to. Na kayo mo magistoryahan. Lagod. Lag. Sira. Muna 2 3 si pangislit lagi. Pasiri mo. Bali white. Ako pasangin na lang. 1 2 3 Sean. Sarap ba? Sigsing sinan. Gumisi mo si Buya.
1, 2, 3. Stoy makapakita. Yan, mo ga. Karain niya. 1, 2, 3, action. Balik. Kanistit. Masih mo tuway. Katawa lang. Wala mo na tawag ka. Mas tabi ako, mas tabi ko. Kung hindi nagakuha na ng kamera. Ana. Shoutout nga pala ni ay sa Square do. Balik, tuway ka. Di ba dala? Dako ang tingog ka anak niya. Gukadulot kay ka ng microphone ana. Sige na. Abali. Ug siya dilaman ang niadto kanira si Panogo, kanira ang dami nakaligo. Sige. 1, 2. Okay na to? Hindi ko na to. Ato gani. 1, 2, 3, action. Bale. Ug siya giplaman ning ato, ganyan man ta nakaligo. Sige panugo. Baliktad na. Kay alangan. Oh. Mana ka? Baliktad. Si Panogo, kanira ang dami nakaligo. Baliktad, baliktad. Bale. Ug siya giplaman ning ato, sige panugo. Ganyan ta mi makaligo. Sarap ra putay ka minataya ka. Butang ipog. Ay ikaw kaniya. Perfect na yun. Mo ba nag-iusap na ako? Hindi ko mamapa. Magani kay wala pa ko. Hindi ko kapasok sa subtitle. Usbon. 1, 2, 3, action. Bale. Sige panugo. Asa na? Muna, si Panogo, gamukot ko na pero kanang nababag, ang islet. Ho. 1, 2, 3, action. Bale. Ug siya giplaman Ay, ning lagi insert tayo. Kapila makasi mo istoryahan. O ayaw mo insert o kuman pa kaya lang akong action. 1, 2, 3, 1, 2, 3, sige. Ato dapit. Hari lagi ko. Kamera. Idali na. Sige, wapay ako una-una ko sa akong line. Pag di man na yung line ko no? Kamatay puno mo ako pag-pupay, ako pag-akwa, wag mo katampo. Usa man imong kitampo no? Usa din natin kalaw na mo snack. Oh. Oh, Okay ka rin mo ka na, maurot ni mo na. Ustos. ninyo boys. Loso nyo boys. Wala ka sa mga insulta eh. Huwag di ba ka-drop di ha? Sige. Aktyo. Na. Unsa yung insulta ni mo? Puno na pa ko. Ano Puno lang na gina? pa ko. May ingunog ng utana pa ni mo puno na baka. Huwag niya nag-action na diha, ready na diha. Sige, puno na sa. Lights camera. Action. Sige. Lights camera action. Bal. Pagani, isut po ka na yan? Nag-isut na yun. Camera action. Katawa di teng kamatakdan tanan ni mong Tagdan, hindi ko katawa na. Sige, camera man go. Lights camera. Action. wala na nung konsan ako gikuan noon ka. Sige. Sala tawag. Sige. No. Napusecure. Mga 5:30. Oh. Uyas ga. Okay. Lights, camera, action. Ug dili pa po ka ganyan si Panogo, ganyan ron taming makaligo. Ay, magatuman ko na imuha. Magtuman. Ayaw pagtuman. Basta mo ganyan tabi kaligo. Ayaw pagtuman. Yeah. Action. Si Kuan, ting kasama kare ikaw pa sulodhan ko lang entrance ko pa mangguba. Biyag laman. Maguba pa rin sa duyan, maguba ba sini? Kaligong na Ayat, eh. biya po na. Nagtutoy kay may ate. Hanto titeng ara ma-emphasize ka na ako. Aso mo gatig bulag, umuuso po mo padulungan po, di po gatig bulag mo nag-split mo hana. Alam mo magasunod na eh. Puro may sulong. Ano ka dapat ba? Kana pong upa po, kana kay Nagsulong na yan. kana puntang luso pak sa inyong buot. Gapas mo gaharap, gana mo, dili kay ga law si kaayo. Mag-train na yan. Sige. Hapon na. Kapag hapon may kaligo. Sa mga utak, kulang makautok yes. Panaw mo, Kulang. Gawin rin utok ko ng kwalsulom. Makita ko na score. Kaya makita mo gupuguan unta. Ano kaliko do?
Action. Yari, tek po una. Tagalog, Roy. Sabayan na sa puka na mo. Tinuo. Palaman, di ka balong Tagalog. Bali na. Kagipon na. Tinuo. Sabayan na sa puka na mo. Palaman, di ka balong Bali pala. Ay, Tagalog. nagilingin ako buyak. Sige, usap. Ato man ito ay. Lagay. Na sa puka na mo. Palaman, di ka balong Tagalog. Hani mo ka lang to aning nako buyak. Kinanto balik ko. Ano sa kinanto na? Tanaw daw. Replay no, replay. Alibat sa kuda, guay ka. Oh, kanta.